si Senior Santo Niño pagbiya na sa mga katsila, gibutang ni Juana sa altar uban sa iya mga anitos. Naman sila mga bathala. Gitawag nila mga bakhuy na ilang mga bathala. Gibutang nila sa altar. Unya, kada adlaw kuno magbutang sila labas ng mga buwak dito sa altar. Pagkabantay kuno sila, butang nila buwak, wat nila maabdag usa ka oras, malaos ang buwak. As in, mga laya ba ang buwak? Mauga na pag-ayo, tuhoy na kay mga dagway, nagilamit tanaw ng mga buwak. So pagka nireklamo si Juana, usam ni humapon akong altar, mga matay manday na mga laos manday ng mga buwak, bago pa kay paghalad. Ingon si Mama na kahibaw na ko, kana imong gasa si Santo Niño, di na ganahan ang mga buwak. Pati sa kanya mga buwak ka, ngita ta mga nindot nga mga buwak. Ya kana imong mga anitos, karuban yung mga batala, ayaw nag-iipon sa altar Santo Niño ra diha. Masukit ko nun ito, tinighahan ko ng buwak, malungtad na pila ka adlaw, maabdan pa ko sa kasimana, di malaw sa mga buwak. So, sukan niya ito, wa na mga batala, wa na mga anitas, nga butang si Juana sa iyang altar. Si Santo Niño na lang yun, mo ilang ampuan.